Ano siya yung bana daw? Ayang bana, kontraktor nga obra, nga kontrak. Dili naman mo puli kay dong na. Sige nagpang chicks. Oh no. Yung ito kwarta. Yang ipanidan. Karon, nasawa siya. Kini kumbala mang kwak check. Ay sige mo pa. Karon, ano siya naman nagkasugid silingan nga iyang bana. Mo ato yung kaning bukan wala. Oh no. Kanang binawas ba mo? Oh, karon. Niya na may yang silingan nga. Adtuan ang hotela, aga nang binausa kay naay mong bana dito. Oh no. Dito di. Ana yang sawa, may pano from dakpan ako. Oh no. Ano sawa niya? Pula, papula. Oh, giunahan niya dito sa tung imnanan. Pungko na siya dito. Sa kining banaha akong bana ro, sulod ni ron. Kapadyon. Sakpa na niya. Naana na siya dito, pula kayong mabil. Sulod na yung bana siya, naaadaan pa ko. Sulod yung bana siya. Sir, bansik, sir. Oh no! Yun yung bana. Sabi ako, naong sawa. Sawa na ako. Magdaan na siyang bana siya. Nakaluot. Sabi ako, naong sawa. Pero yan itong sawa. Yung isawa ni Pongko dito.